The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believes in him is not condemned, but he who does not believe in is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Niining higayuna sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni adlaw. Gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon, atong susihon kung naapa ba kita'y igan nga mga sala. Kaya kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, gikinahanglan nga ato kanang hinganlan, ato kanang admitihan, ato kanang ang kunon nga nabuhat nato nining adlaw ngadto sa tubangan sa Dios. Kay siya raman ang atong gibuhatan sa maong pagpakasala. So, diretso kita sa pagsugid, pagkumpisal nga to kaniya. Kaya ang 1 John 1:9 nagaingon man, "If we confess our sins, God is faithful to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, awhag ka gidapit ka sa paggamit nga ng imong free will to make the most important decision that you can make in your entire life. The decision to believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the opportunity this day to assemble ourselves together in your name. Salamat o Diyos sa imong pagpadayon sa paghatag ka na mong kagawasan nga among gipahimuslan ni ining nasod, all through the courtesy of your love, mercy, and grace, which we do not deserve. We do not earn nor work for. And we are so grateful to you, Father, for the opportunity to study your word, which is a lamp unto our feet and a light to our path, and which is powerful and alive and has all the answers to every problem in life. Nagampo kami, ninigayuna nga imo kaming lamdagan, dasigon o hagiton niining mga butang nga among pagaiskutan niining adlaw. O nagampo sa ako kanimo, O Dios, nga ingon nga imong galamiton sa pagtandog sa mga kinabuhi sa uban. Help me not to be concerned about what title I hold, kundili nga akong kinabuhi
magapakita unta sa imong grasya ngadto sa uban. Kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsoon niya ni Kristo. Once again, niano sa kita. Itong pagpadayon sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Nga itong ipakaon sa itong kalag. This is the only food for our soul. Nasayo na kita. Matthew 4:4 o Deuteronomy 8:3. Busa, iining higayon na magpadayon kita sa pagtuki, paghisgot, bahin sa atong giduputan ng hilisgutan, gaining the power of the spiritual life. Unsaon nato sa angkon niya ng gahom sa espirituhanong pagkinabuhi, or the unique spiritual life of believers in Christ. Busa, atong ipadayon kini sa paghisgot, unas tanan, kitang mga Kristohanon, mga anak naman sa Dios, mga sakop na sa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. Kita gitimbrihan na sa balaang Espiritu Santo. Kita suluban na niya ng pagkamatarong sa Dios nga mo'y nakapahimo nato nga namatarong na sutupangan sa Dios at the moment of salvation. Ang atong ngalan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Life, never to be blotted out. O kita nahimo ng anak sa Dios. Niining higayuna, luwas naman kita. Ang atong eternal life has been given to us at the moment of salvation. Busa, kitang mga Kristohanon, magatuman sa mando na sa Dios. Kay kita ubos naman sa iyang mando, sugo, iyang tuyo, iyang plano, iyang kabubuton. Busa, kita magpailalom na kay nasod naman kita sa plano sa Dios at the moment of salvation. Yan ito yung higayon. Gamihimo kita desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Kristo, kita nasod diha-diha sa plano sa Dios. We were entered into the plan of God. Nga atong gitawag kining protocol plan of God, the Christian way of life, o which is a supernatural way of life. O mao kini ang atong giduputan sa paghisgot kay we are trying to study all the precepts and thoughts and plan of God for our life. Kay lagi nasod naman ta sa plano sa Dios. Busa, kita magasunod na lamang sa iyang mando. Aron sa ingon niya na kita makaangkon ni anang gahom sa pagkinabuhi ni ining dili kasagarang matang sa pagkinabuhing espirituhanon. So, kay kita gipaglain naman gikan nining panahon na gibalhin na kita sa eternidad. Okay? Because our eternal life or eternal future has been settled at that moment we made that most important decision. Ug busa, kining atong gitun-an, bahin kini sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagkinabuhi ngayon, subay niya ng plano sa Dios. O review no sab niya atong gipang hisgutan nga ang Kristohanong pagkinabuhi, the Christian way of life, usa kini kamatang sa panghunahuna. It is a mental attitude life. And that mental attitude life is supposed to be pleasing to God. Okay? Kay
magbantay na kita sa atong pagkinabuhi nga dili kita mahidakin as ingnon ta. Mudawat ka ba niya na binisaya mahidakin as o sukamod kita sa pagpakasala, nahimo kitang karnal. We know that. Ang duha man ka klaseng Kristiyanon, spiritual, karnal. Ang usa ka Kristiyanon, gitawag natong spiritual sa diha nga siya nagapadayon sa pagkinabuhi, sumala sa plano sa Dios, nagsubay o nagatuman siya sa protokolo nga plano sa Dios. So mo na nga siya espiritual. Apan sa diha nga usa ka Kristiyanon may sukamod sa pagbuhat og sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat, kini mao'y makapagawas nato gikan sa plano sa Dios. Although luwas ta, wa nay problema niya na kaluwasan kay luwas. Human ka maluwas, luwas ka na. Once saved, always saved. Okay? Mao ka na nga nahimutang karnal sa diha nga magpakasala kita. Mao itanin nga itong itunan. Itong taon na natong gisgutan itong listahan sa mga sala. Ato sa nang reviewon po once in a while. Sala sa hunahuna, sala sa dila, sala sa buhat, sala bang makita nga kana bantayan na gyud nato nga di ta makabuhat niya na kaysa diha makabuhatan niya na out we go. Gawas ta sa plano sa Dios. Gawas sa plano sa Dios. Dili kay gawas sa kaluwasan. Okay? Sabtana. So, once a believer commits any sin, personal sin, he becomes carnal. Now, ang ibaw na ta, atong ihisgutan na ni nga, a believer who is carnal lives a life of lies. Mga bakak. You see? Ang iyang kinabuhi, mga bakak. Bakak na pagkinabuhi. O mo nang a carnal believer not only lives a lie but ignorant of the truth. Wa man siya lamag. Kaya nga naman wa man siya lamag. Wa man siya gana. Wa man siya kaikag, kainit, gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang iyang mga priority, sayop man. Wrong priorities. Nga ang priority nato ingon ng mga Kristiyanon, mauman unta ang pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ni number one priority. Supposed to be. Kay, mao magana ang mando sa Dios nga agig subay niya ng 2 Peter 3:18. Nga kita patubuon diya sa kaybalo o sa grasya sa atong Ginoong Kristo. You see? Naon sa man to pagkasayon sa kamaturan kun wa tay gana o dayon tag ingon og o makoy panahon na. You see? So, unsa may tabo? O may magtuon, wa man siya kaikag o kainit sa pagtuon, then ignoramos. Ingnon ta. Ignorant of the truth. So, kay karnal naman. O nahibaw naman tao, asa siya puyo ang usa ka Kristiyano nga nagpakasala, nga dili niya hinganlan, di niya ang kunon nga nagkasala, di niya isugid ba ngadto sa Dios. Then magpabilin siya nga tuas gawas. O moingon ta sa gawas, adto gyud siya mo kanang musuod niya tong cosmic dynasty ni Satanas. Cosmic systems. Duha ra ba nang iyang Satanas? Cosmic number 1, which is the arrogance complex. O cosmic number 2. Kaya kung dili ni mo hinganlan, di ni mo isugi ni mo mga sala, magpabilin, di ka magpabilin to, di ka magpabilin is ignorance complex, kung dili mo balhin na po ka sa usa nga cosmic system nga gitawag og unsa kanang cosmic number 2 nga hatred complex na. Okay? Ang usa kanang arrogance complex, kantong sunod hatred complex. Karnal. Sa ang iyang pagkinabuhing bakak. Just imagine that. So, you see, kitang mga Kristiyanon,
Gimanduan kita to learn Christ, manthano, to hear Christ, akuo, and be taught in Christ, didasko, and put on the new life. You see? Put on the new life. Ipasulob nato ang bag-ong unsa, pagkatao, atong bag-o nga kining panghuna-huna. You see? Kay kita ra bagyod, kita ra bang mga Kristohanon muatubang ra bagyod ngadto sa unsa, judgment seat of Christ. Inumdong ka? And you see, kita mga Kristohanon tuod, by the way, gitan-aw kita sa kalibutan. We are being watched, observed by the world. How you act, how you talk, ang imong karakter. Okay? Kanang transparent o visible, kanang obvious sa kalibutan. Tanawon ka man. O ang imong pagkinabuhi nagasubay gyud o nagatuman magyud sa unsa mando sa Dios. Maibawan man. Maibawan og kanang usa ka Kristohanon nagatubo magyud uwa. Maibawan through your actions and through your unsa imong sinultihan. Mao na nga kita ra bang mga Kristohanon, di ba ni? Nabito 2 Corintios 5:17, therefore if any man be in Christ, nga naa na siya na dugtong nahiusa na diha kang Kristo. Ikaw nga magtotoo, you are now a new creature. Ang karaan nga mga butang nang labay na. Tutuki nga ang tanang mga butang are become new. Mo naigingon sa 2 Corinthians 5:17. Therefore, we have to learn doctrine before thinking doctrine. Tinood. Okay, you see, we cannot think without words. Nainumdong ka? Ito maning itunan. We cannot think without words. Mugamit yung kang mga pulong o hugpong sa mga pulong sa di pa ka maghuna-huna. Basta? Ang nagyod mo, sod sa imong una-huna ang mga pulong. Now, mo na nga, gikinahanglan ang mga pulong nga musod sa imong huna-huna. Una nimo huna-huna ka ng mga pulong. Kasabot ka? Sundan niya. Ayaw pagpakawag passing. Mao na nga ang pulong sa Dios. Mauni ipasod sa atong nauna, bitaw mando sa Dios, saturate your mind with my word. Kaya nga akong mga pulong, akong mga panguna-una, labaw pa sa inyong panguna-una. Isaiah 55:8 and 9. See? My thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, buot sa Diyos nga ang iyang panghuna-huna, huna-huna o paagi sa Diyos mo'y atong huna-hunaon. Naon sa man yung paghuna-huna kung waka magtuon sa iyang panghuna-huna. Kasabot ka? Dili kita makahuna-huna sa panghuna-huna sa Diyos kung watay pagtuon sa panghuna-huna nga mao na ang pulong sa Diyos. Mao ka na ang kanang musuod sa atong gamiton sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Sabtag na. You see? Mao na nga kining atong panghuna-huna puntariya kini kanang mao'y hanukanan sa mga panghuna-huna, either panghuna-huna sa tao o panghuna-huna sa Diyos. Okay? So papilion ta kay nagitagaan man ta sa Dios og
kagawasan sa pagpili. Ang giingon og freedom of choice. See, hingpit kining kagawasan nga gihatag sa Dios kanato. In fact, bahin kada sa tong kinaiya ingon nga mga tao. Kaning freedom of choice, free will nga gitawag sa kadaghanan, free will, kanang gawas nun nga kabubuton. See, gawas nun apan timan ilagi kay dili ni mabuwag kining atong pagkagawas nun sa pag himo og desisyon, free will, nag-uban gud nga dili gyud mabuwag ang responsibility, ang tulubagon. Kasabot ka? Kita ra may manubag sa unsay atong himuong desisyon. Kaya ang tibuok ra bang kinabuhi nato is kanang life is kanang full of decisions. Decision making ang tibuok na itong kinabuhi. Kasabot ka? Magsigit ang desisyon. Gikan sa itong pagmatas, buntag, hangtod sa inigatog. Magsigit ang himog desisyon. Maghimog kanang pagpili. Unsa may akong buhaton ron ha? Unsa may akong kanon ron ha? All of these things. You see? All of life is decision making. Nga sa diha nga kabhang lang ang imong pangunahon na kabhang in the sense nga wise kamatuoran nga suod diha. Ngano man may nasud nga kamatuoran? Wa man kay gana. Wa man kay kainit. Wa man kay kaikag. Wa man kay tinguha. Wa man kay gugma sa pulong sa Dios pagtuon niini. Mao na nga ang imo yung gamitos pangunahon ang tawhanon, kalibutanon, mga daotan, ngilad nga mga pangunahon na. Mao na nga mo resulta ka na sa panahon nga ikaw mohimo nagdesisyon. But hey, I'm addressing this to you, believer. Kung ikaw usa ka magtotoo, alang nimo, alang nato ng mga magtotoo, nga kung mohimo na ganitag desisyon, nga way pulong sa Dios atong hunahuna. Timan ni nga kanang desisyon na sayop yan. Sayop, dili maayo, dili husto, dautan. See? Not right. So that, okay, di man right, wrong. Wrong, sayop, dautan. Nga mo na. O maunay hinungdan sa atong pagkamakaluluoy sa atong kahimtang. That makes us, miserable in life. Nakita ni mo? Every time mo tag-desisyon ka, kanang tuwatas gawas. Nga kung pagingog tuwatas gawas, tuwa ka sa sistema ni Satanas, magpuyo. Tungod sa imong pagpagkasala, way pagtuon sa pulong sa Dios, ang imong pagkinabuhi, paminaw, ang imong pagkinabuhi kung way pulong sa Dios, parihara nas pagkinabuhi sa di magtotoo. Kasabot ka. You will be living a life exactly the same as an unbeliever's life. No, na nga maglisod na ang mga tao may magtotoo ba dito? Wa ko magtotoo to, I don't believe. You see? Although in reality, magtotoo ka. Magtotoo nga karnal. Kasabot ka? Karnal. So kay kung karnal kita nga mga magtotoo tungod sa atong pagbuhat ng mga sala, then mo niingon sa tong higala nga under dibunal ka sa pagpanton sa Dios. Anak man kaniya. Pantunon man gyud ka kay anak ka man niya. Mao na nga pag-antos nga ihatag sa Dios, disiplina. Ato man gitun-an ba duha ka klaseng pag-antos. Pag-antos nga disiplina o ikaduha pag-antos nga panalangin.
Ano sa man mga pag-antos mahimong panalangin kung ikaw nagatubo sa pulong sa Dios apan na kay pag-antos kanang pag-antos sa dili na pagpanton, dili na disiplina kundi dili panalangin. Unsay tuyo nga ikaw mo sutoy pagyugdugang hala boylo pagyo sa imong espiritu ng pagkinabuhi. Mao ni makapadasig no nimo pagsibog ngadto sa unahan. Onward nimo nga Kristohanon. Kasabot ka apan kun wa kay pagtagad, wa kay pagpanumbaling sa imong katungdanan ingon nga Kristohanon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Uy kadaghan nga mga tinubdan sa pagtuon sa pulong sa Dios daghan. Karong panahon na Jesus. Moderno na nga itong mga medium karong panahon na. Modern media. Na ay television, na ay radio, na ay social media, na natanan, Facebook, YouTube, na. Grabe na kayo. Nya, mo na nga, wala kay excuse. Naatanan, gisangkap na sa Diyos. Na ay mga ebanghilista, na ay mga pastor magtutudlo. Yeah. Na ay mga nagkalalay, mga ministry. Pero bantay. Ayaw pagpataka na po kag unsa na church hopping ka ba mag-unsa diha bantay sa imong pagpaminaw pag kana concentrate sa gitudlo yan ang usa ka ministry sa radio ba YouTube TV kung sa diha bantay be discerning sa buta sa discerning pagpaalingaton magmaalingaton ka ba kanang you have to be very extra careful, meticulously kanang tunigyod. Pan, niya pa Yahweh ha, ang Yahweh niyang tanan. Pangayo o kalamdag sa Espiritu Santo. Kay usara rabay magtutudlo sa kamatuoran. Dili ning nagyaw-yaw karon nga imong nadungog dili instrumento ra na. Bisa kinsa ang tinuod gyud, ang matuod gyud, lintungan na yung magtutudlo sa kamatuoran, maura ang Diyos Espiritu Santo. Diba nila? Kung way paglamdag Espiritu Santo kanimo, wala. Bitaw na di pa ta magtuon sa pulong sa Diyos, kinahanglan nga kita mahawasan sa atong mga sala. Pinagis pagsugid nga sa Diyos, kaya aron kita mapunan sa Espiritu Santo. Sa diha nga mapunan kita, we are filled by the Holy Spirit, then diha pa makatudlo ang Espiritu Santo kanato sa iyong kamatuoran. Kasabot ka? Mao na nga, we cannot afford to continue living a life of lies. Ingon nga mga Kristohanon, bakak ang atong pagkinabuhi kung kita karnal. Kung kita kupot pa, gunit pag mga sala. Kiman na, naghan nga mga matang sa mga sala. Unsay matang sa mga sala? Atong lakbitan, pride. Katang pampahitason. Sala man na sunahuna ba? Unsa pa? Kanang iyong pagdumot, kasuko. Kana, sala sunahuna. Unsa pa? Kanang iyong pagkagahig gahi, dili matambagan. Sala, unsa pa? Kana bitterness, kana pagkapintasan, sala na. Unsa pa? Jealousy, ang pangabubuho, sala sa una-una. Sunod, envy, kasina, sala sa una-una. Vindictiveness, kanang mapanimaslon, sala. Unsa pa? Ang kabalaka, kahadlok, anxiety, self-pity, kanang pagkaluoy sa mga kagalingon, sala na sa una. Unsa pa? Well, kanang mga ehemplo na sa diha nga makahimo ka ni atong gipangisgutang mga sala, then out you go. Tuwa ka sa sistemang Satanas. Wa ka sa plano sa Dios.
Kristohanon ka, luwas ka, ayaw yun na sa sipiat niya. Kaya ang imong kaluwasan din na tangtang lagi. O ang sala na dili na isyo sa sala sa wa pagkamaluwas. Dili na isyo. Apan sa diha nga naluwas ka, ang imong pagbuhat ng mga sala isyo na karon kay gikinahanglan nga imo nang hinganlan. Admitihan. Kaya kung di po na admitihan, magpabilin kang karnal. Sabta gina. So therefore, we Christians should not be ignorant of the truth. Because we Christians should learn Christ, hear Christ, and be taught in Christ, and put on the new life. Bagong, bago na tang binuhat, kay kita na born again naman. Ibot pa sa born again. So, we have to learn doctrine before thinking doctrine. Kasabot ka. Kay, kung malikon, the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Dili po talag saon ang paagi sa pagtuman ini. Kay, di man ni kanang kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. Okay? Mao na ibot pasabot sa Visayan. Now, ug bahin ini maong matang sa pagkinabuhi, mao ang gitawag nato og capacity for life. The capacity to live a life pleasing to God. Na mo na nga makapahimuot sa Dios. How? Unsa man nimo pagpahimuot sa Dios? By executing. Pagtumad sa Christian way of life. Pinagi sa imong pagpuyo dito sa power sphere na ay dapit nga may gahom sa Dios, fulfilling the protocol plan of God. No ni. By the way, kinigod mga review or man ba? Now, atong timan na doon nga karong panahon na in this day and age, majority of the people bagang duot sa katawan, including believers without doctrine. Wa gyud sila katakos sa pagkinabuhi. Wa gyud nila maangkon. They have not received or attained that capacity for life. Do you know why? Naibaw ka ba nga, no? Ato na mo puding gisgutan ba? Tungod kay, paminaw. Tungod sa magkadaghang mga daotang mga influensya karong panahon na. Because of so many bad influences. Ehemplo, internet, YouTube, well, of course, kini YouTube, may mo manik gamiton sa maayong pagi. Sama nini atong ibuhat YouTube maning atong kanang gigamit. See? Angkon kita channel sa YouTube pinagi sa unsa gamit niini ngadto sa sabwag pagsangyaw ngadto sa mga di magtutuog sa pagtuon sa pulong sa Dios alang nato ang mga magtutuog. YouTube, of course, I'm talking about the bad influences. Internet, YouTube, social media, Instagram, Facebook, etc. Now, pinagi ni mga media. Ang ibaw ka kung sa emphasis yun. Do you know the emphasis there? Ang emphasis yun na yourself and people. Imong kaugalingon o mga tao. Ang tinuod na, it is me, mine, I, myself. And if this is so, then you for sure, will never be able to have capacity for life. Dili. That's why, mabila ng karoon, na selfie. Buto sa buto. Parang selfie gikan sa self. Basta? Tawa rin mo.
No, okay. So, ato di man na, most causes of personal problems, most, is our making bad and wrong decisions. Basta? Nani mo, mudawat ka ba niyan? Tungod, kini sa mga dautan nga, unsa, kanang mga desisyon, mga dautan, sayop ng mga desisyon, mauni nakaingon, mauni hinungdan sa atong pag-angkon o mga personal na mga suliran. And the only way, now, the only way to avoid making bad and wrong decisions, kung both kang you get rid of it, is for you to learn the truth. Pagtuon lamang sa Bible doctrine and eventually be able to reach the stage of capacity for life. Mauni ang atong kanang tumong. This is our goal, you remember? This is the common goal of us. Kita mga magtutuo. Mando na sa Diyos. Growing grace. Aron ka makakabot sa imong capacity for life. Kay kita lagi, mga bago naman tang mga binuhat. We are new creatures. A believer is a new creature. 2 Corinthians 5:17. As a new creature, ingon nga bagong binuhat, we are supposed to have new mental attitude. Bagong pangunahuna. New viewpoints. Nga divine na gyud, Diyos nun. New way of life. In short, a new life. That's being born again. That's being born again person. Now, naayong pangutanan nimo. How do you know, or how do you really know, nga ikaw, tinuod yun nga born again? Hindi? Matura ko ni isguta gamay. How do we really know we are truly a born again Christian? Pabinaw, pag-ayon ini. Now, tungod ba kay ikaw kanang miadto sa unahan, you came forward, tingali sa usa ka evangelistic rally, or ning commit kasi mong kaugalingon to believe in Christ as Savior, mao ba? Maoro ba na ang bugtong paagi that you had done? Or is it the primary thing that you had done in your life? Or was it that's taking place sa imong kinabuhi, sa imong adlaw-adlaw panginabuhi? Or are there other things in your life na bay ubang mga butang sa imong kinabuhi that make nimo nga siguro beyond any shadow of doubt nga wag yu kay pagduha-duha nga ikaw tinuod gyud nga nahimong anak sa Dios? Ani apay usa ka importanteng pangutana. Now, would God say that you had truly been born again? Would God say that you are truly one of His children? That you had been redeemed by Him, nga ikaw tinuod, nga ikaw kanang lukat na niya, nga ikaw kanang sinagop na niya, o ikaw bahin na sa iyang panimalay? What is it? Nga ang Diyos nakaingon diha sa balang kasulatan that are the marks o kanang timailhan o kinaiya sa tinuod yun nga anak sa Diyos. Unsa man yan pag-ingon sa Diyos, what a real Christian thinks, how a real Christian acts, what are these characteristics? Unsa man ning mong kinaiya? So is pagpangutana imong kaugalingon. Siguro ba yun ko? Am I kanang 100% nga sigurado, positibo, nga ako nahimog yung tinuod nga na tao na pag-usap? Now understand here, sabta kini, nga ang tuyo
o intention is not specifically to try to get you to doubt your salvation. Ha? Wata magbutang, niining mga butang. We are not putting this together so that everyone who hears this maybe would walk away and would say, "Oh man, are you kidding me? I don't know who is saved. I don't know who is not saved. I don't know anybody is saved. I don't know what's going on." O say, nahitabo, I don't know what's happening. Now, ang atong intention is, again, dili to get you doubt your salvation. Wa. Ang tuyo nining atong gisgutan din mao ang to make each and every one, single one of us, nga atong susihon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Examine our position before the Lord. To examine ourselves. Atong himuag pagtasal, evaluate. Okay? To make sure nga kita tinuod yun nga nga born again o nangaluwas. Bueno, wa ko'y pagduha-duha that the people whom I am speaking to think that they are saved, believe that they are saved, but they are not truly saved. Now, ayaw kalibog nini. We're going to find out some of the reasons ngano nga kini mahitabo and how it can happen. So again, akong balikon nga ang atong tuyo nini a kind of think, okay? Ano na ni? We put this together tungod kay makita nato karong mga panahon na that there's so much around us sa atong palibot nga naay daghang mga katawhan. This is not to say that this comes from self-righteousness. What ang mag-ingon? This is coming all from the Word of God. Diya sa pulo sa Diyos. Kaya abi nimo, daghan kayong mga katawhan nga moangkon nga sila mga Kristohanon and who truly believe that they are. Okay? And yet they are not living for the Lord. Lahi naman na ang pag-ilang pagkinabuhi alang sa Diyos. They are not living according to what God says in His Word that they should live. Wala. They are more in the world than they are in the Lord Jesus Christ. Now, lahi manguning pag kinabuhi na nimo ingon nga Kristohanon og sa imong unsa pagdawat gyud sa kaluwasan. Kaya ang kaluwasan iano ra ng pagpasabot pagpadayang sa Dios. Kaya dili man buot ang Dios nga maglibog ang tao. Unsa ka iano? Ibaw ka unsa ka iano? Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Maura man na. Maura na ilintungan na yung kanang inunta pagpahayag, pagpadayag sa Dios. Nga aron kita mapasig-uli ngadto sa Dios. Kaya kitang tanan lagi na nga hibulag, nahimulag kita gikan sa Dios tungod sa nabuhat sa atong unang mga ginikanan. Mao ni atong napanunod ang nagitawag itong sala nga panulundon. Napanunod na itong nabuhat ng mga sala sa itong unang ginikanan. Si Adan o si Iba. Tanan. Napahiran na kanang naangin. Niining salang panulundon. Kaya ang formula lagi nga ang tao mahimulag, hingpit nga mahimulag ikan sa Dios, AOS, Adam's original sin, plus old sin nature, equals spiritual death. Mo na
kahimtang sa tao, tanang tao, why exempted. Okay? Gawas kumayong kag di mo kaliwat ni Adan. Imposible man na. Samtang niya kanang kalibutan na ikaw anak o kanang kagikan nilang Adan o giiba. Tungod kay ang ilang nabuhat nga salang panulundon, then mao kini atong nasawo gikan nila. Nahimo lang ta gikan sa Dios. O ang Dios nagahimo sa iyang plano sa kaluwasan. Pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak nga himong unsa unod aron sa pagpakamatay sa atong mga sala. Just imagine that. Yan siya nining kagamay nga universo. Ang sa kadakong pagkamakagagahom sa Dios. Mianhi siya nining gamay nga planeta. Usa sa iyang mga creation. Tungod lang nimo. Ikaw ug ako nga mga sakop sa kaliwatan sa tao. Buot sa Dios nga kita maluwas, dili siya buot nga kita maimpyerno. Kasabtag na. So mao na nga atong gisgutan ni how can you be sure that you are truly saved? You can be sure. Si Pablo mismo ringon. Masiguro man nimo na ikaw luwas gyud. Okay? Kaya dili man mamakak ang Dios unsa iyang gitugon, gisulti, iyang gimando, sundo nimo na. Ikaw nasibo sa iyang grasya. Kasabot ka? So mo na, sa pagdawat nimo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluwas, ikaw luwas. You are saved. Truly saved. Beyond any shadow of doubt. See, kaysa diha nga ikaw mo doubt, mo magduha-duha, kanang magduda, dili ka siguro, then imo gihimo ang Dios nga bakakon. Kasabot ka? You are making God a liar. God is never a liar. He says the truth. What He says is true. He says what He means and He means what He says. So mao na, ang pagkinabuhi na nimo ingon nga Kristohanon, mao na nay another issue. Once you believe in Christ, you are saved. Once and for all. Ang imong eternity in heaven is settled. Okay? Sabta ginapagayo. Karon kay luwas ka naman din, sundo na nimo ang mando sa Dios. Na nimo, mubalik ka ba sa imong karaan nga unsa? Practice nimo sa imong relihiyon kaya na may uban nga mo yung kanang unsay akong himatan mo po akong pagkamatyan. Yun sa Manila pagbalanse ka na. Well, ato ipadayo ni ugma. Daghan pa kitag pagaysugutan. Nabiyang daghana pa. Di na nato ni mahuman. Iabot na sa rapture tingali. Nga atong gipaabot na atong tanan, atong isugutan. Pagpadayon kini ugma. Salamat sa imong pagpakiuban. Nining atong Bible study through the YouTube. Ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Magampot Balaan na mong Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang kamatuoran nining adlaw. Salamat sa imong grasya o Diyos, dili kami takos. Uban ni kami sa among pagbuwag ning adlaw. Likay kami sa mga kabiling dada kami pagbalik dinhi ugma. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum mo Diyos. Pagtubo sa among kalag. Salamat ni ining Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos gamita kini in a mighty way according to your will. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang bugtong manluluwas. Amen.